Pastila rin nga itong asawa nga mag-anam nagkadakong lawas pagkawa na lami. Gusto ko mangita o ka ng wigol-wigol ba? Lami kayo mo dag spring hoy. Kay kito na squalo pa. Sus, bootleg di tama. Mabaskog na yun. Pagkapabaskog mo kuno ng eskwalop labi naglabas. Inig-ana. Ay, ito. Gaya sa suros ko mga amigo. Ako tundad ko sa uwan. Ako bahala. Gasto kay may kay pocket money kay karon. Hey! Huwag kayo palibak. Basta katanya. Ito kaya ninyo. Huwag kayo mo palibak. Bago pa kung naghisgot ninyo. Ha? Bago pa kung naghisgot. Napandol ko dato unahan. Bao gani. Pre. Ani ni siya. Ibawa mo mo kay Mike. Timing kay akong asawa. Wala diri. Unya. Lami ikit-kit. Ugos kwalop ka itong gagmay kay mga hawak mga. Anaon na ba ito pre? Bukab din. Oo. Lain dito. Pre. Kay pulaan ko na akong asawa. Pati tambuka. Pero mahal yung punan ako. Na ang lab. Naar na sa asawa. Nya katong skalop lang. Lahi. Kanang asawa nga tambo. Matagbaw tag ukay ang skalop kay. Ano ba dito gilumutan man ang mais sa ilaw. Tabunan mo to sa kanang unsay na buni. Di na tabunan na sa bato. Kanang gusto nga parte ng pag-aa. Lagi na gilo. Unya pre. Ako ibang karon pre. O kano? Ako gusto tanan ayaw mig bunlot sa inyo ang bunloton na ba bunlot wala. Na pero kailan sad. Ako wala pre wa gyud. Ayaw mo saba lang sa usawa pre. Oo, uy. Why problema? Atong dating gawi na punan kamanggayan ba? Oo. Grabe kaginga. Bag-o mo lagi ning withdraw. Sus, grabe kaginga. Klaro kay pre. Dili ba ni katong dili pwede mapiko? Dili pwede ni pikon pre kay. Di man daw tos tindahan og mapiko ni. Dapat butang ka na o ana gyud. Ana gina siya. Sige pre. Nya ato ta, way sa baay ha. Natural way sa baay basta pag-inom ta chicks ni rada. Batin na miya. Na magabi dito. Duha ta. Ako okay ra ko usa. Duha ko ah. Oh, Kan right ba? Parang sa ba ni? Oh, lagi kit lami are kit swallow po. Asa na pagka kumbana ay. Kuy gusto siya na parkada siguro ba. Asa ka to pa daw ay hindi ko na halbay o hana. Apiling ko at kalab kay siya ay. Ayaw ni. Buto na ko na siya ani among house na usar haligi. Punuan sa mangga ba. Sama ni ay nakakatay customer ron. Kay ngita ra ba? Nangilingi sa mo sa wala to oy. Pangita ba sini mga baby boys din ha? Pangita ra ba niya kuha gilumutan na. Ha? Gilumutan na nang imo diha. Wala sa wala mo. Wala ka mo gamit sa imong kamot eh. Di sa ko ana kay murag. Oh, may lami ba sa kamot? Uy! Nakakasuway day ka. Oh, may lami ba sa kamot? Sus ka mga. Pero dyan na ba sa'yo, nakadak... Hala, Wala yung mga boys. Naka mga gwapo pero ang usaw na ano. Sila dyan lang. Timing kayo pre kay. Tawa pre. Man pre. Maul gini nga ato ang dating mga chicks niya. Mga lami-lami ba? Dili ka na mga sarapan pre. Ay, grabe. Ay, di sana Karon na. So ay gulog sila ba dali? Hindi may mga siraan dere. Hindi sila all pre. Ayan, di dyan ka. Kailan ta? Wala kay na pero how dare you mingon na magsiraan ni ha? Nakatila ba ka na mo? Ay sige. Sige kag pangitan Diryo. Kalma. Tara si Diryo. Kalma lang mes. Ako pare na si Diryo. Kami ni ngari may gusto mig lingaw-lingaw. Kay wa may happy sa mo aron ba niya. Kira. Why problema mes kay para si Muha. Para si Muha. Ay tarungan ninyo. Ayan na gumusa kay di ba na madawat og kana magumos. Adili ko musugot. Hinaya na na. Nya pre mo pili na mi pre. Oh, pili na mo diha. Ay lang reklamo kay punan pa Ay ko na. kami lang mamili. Kining duha imuha ni. Kini. Kamo kay ako am duha. Punan ko nagtag-usa. Oh, dali. Ato lang kami. Karila ko ah. Tagduhay na ko. Usara. Ay muso sa kwarta di ba ni pili na kaniya oh. Mo na man kay Ay kagwapo. kabalaka. Kay Hoy, sure mo ani? Dili ka makasira ani oy. Hoy, ang ato na ba kwarta na ba atong giapang. Hoy nga asa man inyong ilimnon dire nga naa mo muna ni punuan sa kahoy. Ay, amuha pa rin ang Kabuta pre. Naray. amuha pa rin ang problema na ilimno ninyo dapat inyuha man na. Oh, Kwarta o? Anya dapat tagay pre. gasto. Aw din. Sakto siyempre.
Dili sa may importante na mo ron dili mo gud ang tagay. Ang importante na mo ang kalagayan nga naa dool sa inyong bugan may among birahan. Day, amping-amping dyan na inyong bugan. Day, kay murag, murilya kay gnaw na. Nanghugas mo. Duha ka po. Oh, nanghugas taon me. Ay, excuse me, nag-PH care me ha. Nag-PH care ka ng mahalon. Hindi ni makasira. Ana siya miss. Maglo. Pre, Tarong ba? Hindi makasira. Oh, bisig. Basig kami sa masira ni siraon Usayo kayo. tagmata magtak-ang butong. maulagi sa kulbaan pro paggamit lang og sako pre. Sudli nagsako imuha pre pang siguro. Anya ato rin dadon duha pre ha. Ya ato la ta dito. Tuyong la ta. Abot ta dito. Yung kapre duha ko ah. Aw duha na mo aw imo eh. Sige mo na dito. Kire lang ko asa. Uy, Siraon man ni pre oy. puni na rin lang ini. Ay kabalat ka. Tesa tesa tesa. Ari mo ko ni mo. Unsa naman in taon mo wa pa gani mi katiran magpapuno na sabi ta Ay, tinuod na. ano Aw niya ra ni human. Ana na lang, una lang miglakaw dito kay murag ganahan mo pabumba. Pre, magabot ta dito ha. Sige pre. Sige. Pre, muha na duha pre suluhan na. Gambag na nato siya. Pre. Pre. Pagkamay-kamay lang ka. Di ka magkampingog pre. Hoy! Ay, dai. Yan kaganan. Ay kanang di ara sa unahan dai kanang liga dai nila dai. Bako wa pare ba. Liga nila. Mare. Diyan mo gikan. Third year. Unahan dito rami sa unahan. Oh, unahan ito mari. Nagpahangin ba nagsumoy-sumoy yung Jolene. Kasi kauban na kumbana. Siya. Nag-third year sila. Ito sila sa manggahan. Wala. Di mga joker na mga dancer man igod sila tres buhak. Yes, tinuod na. Sige ba. Kinsay kauban sa kumbana. Wala ka laban. Kinsay kauban nagunsa sila. Kami kauban ito kami ni pare. Tinuod na mari. Nagunsa sila. Nagunsa. Dito may sa Kamagayan. Kini mga taga Kamagayan man ni amo nagyanto bisag mga baratuhon kay mga siraon kay naong Kamagayan. Unsay gibuhat sa Kamagayan? nagkuan. Muha na tanan. Muha ta. Muha ta. Kuan ba dito nag Nagunsa na ko. syempre naghapi-hapi nang babay naginom-inom og ganung bugnaw. Tinuod na. Ingon man siya gud nga gidami niya kay iyang bangkahan. Di may pagastuhon. Nagamit og babae wala. Nagamit og babae wala. Ay, ning gamit o babae oy. Ini tanan. Ya, tanan gud. Pre, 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 pre,